pagsulay nga imong nabatnan karon igsuon ko imong ikalipay diya ngay kagulan sa kinabuhi mo kung ang kalibutan daw imong gipas-an ug nawadan na ikaw sa paglaom. Luhod lang og magampo kanunay sa pagalagad padayon kasakit atong antuson aron maangkon ang kinabuhing dayon. Kung ikaw mosunod kang Ginoong Jesus imo gyud mabatnan ang mga kalisod kasakit pagantos imong maagian kay kining tanan sama lang sa kalayo nga moputli ug muulay kanimo. Kung moabot man ang mga pagsulay kasakit atong antuson aron maangkon ang kinabuhing dayon. Kung buabot man ang mga pagsulay luhod lang og magampo kanunay sa pagalagad padayon kasakit atong antuson aron maangkon ang kinabuhing dayon.